Ay, karon nga kagabion mga idol, medyo ngit-ngit gyud, makita mo na ngit-ngit, oy. Amurag maipit man pod taan eh. Pero amurag na amang gud asset sa unahan mga idol. Amurag nasaag na pod taan mga idol ba. Ang nga oy. Batchoy-choy pero wa kay lamoy. Adi aramang ko, di man nato na malalis. Makita man ginatong ebidensya. Mismo atong kagawad sa barangay, nakita man nato mag-shake hands be. Shake hands. Kagawad nato ni. Murag ba ipit ani wan ba? Ayaw tabo ni Juan. Siya man gid mismo naghaling ani mga idol. Oh. Siya gyud ba? Amurang maipit ta, oy. Oh, makita man gyud na ninyo ba? Makita gyud na ninyo. Baboy man gyud na good. Oh. Oh, 120 kilos na siya ba? Sa wa pa hinlo eh. Ug mahinluan na karon na sa mga 90 kilos na siya. Angan eh. Kamo tuntog gyud mo ba? Tuntog gyud kay mo ba? Na mga lamat. Oh, nanay karos na hinluan napay kining sibuyas. Napay laman loob o para pas. Kamo ba pitin ambot ay eh. Angan ninyo ay murag digin mo updated sa itong mga balita. Bawa mo nagapalo sa kuha. Uy. Angan ninyo. Diri o si Jun. Junior na. Oh. Sinoy. Ubat. Sinoy. Aloy. Nang hawa ahot. Andre ka sibuya. Sus. Angag yun ninyo mga idol. Uy. Angan Bombay na idol. Oh na pa'y parapas. Oy, o mga tiil ba? Mga kamo angan. Oy, angan. Hina gyud mas update ba? Angan mo ninyo lang balay ore. O tungas lati ba pero mabibo kaayo. Napalibutan mga firefly. Ang nga oy. Karon mga kulo ka idol nga kagabi busy gyud ta diri mga kulo idol no kay magkulo ka andam man ta ni mga kulo ka lamas mga ka-idol. Oh, nanay kulo ka atsal, nanay kulo ka sibuyas. Napagi kulo ka paminta mga kulo ka idol. Para ugma man siya para sa kulo ka birthday sa tong kulo ka lola mga idol no. Noon sa day ka kulo ka idol, hina juga kulo ka idol no. Ikaw liba, bala juga ka kulo ka idol ba. Bag-or juga sa kalihukan mga kulo ka idol no. Shout out tas tong kulo ka idol ra no nga si kulo ko dungkoy. Mo ni siya mga kulo ka idol. Maglamas nga mo litson mga kulo ka idol, kulo ka hapyod mo ba? Kulo ka kutaw ba? Noon sa day mo kulo ka kaon may nakakulo ibaluan ninyo mga kulo ka idol. Oy. Ana ba? Kulo ka kutaw ba? Para nga ang iyang lamas ba? Kulo ka katag bitaw. Kamo no, matay na. Kulo ka sigal lang mo ng mata niya. Butangan nyo nag-asukar mga kulo ka idol. Pero ano 40 kilos among gilit sa kulo ka idol. Nga limpyo kulo ka idol. Butangan mo kulo ka usar kulo ka idol. Kulo ka usar. Kaya para bitaw kulo ka idol. Kanang asukar kulo ka idol. Kulo ka neutralizer muna siya kulo ka idol. Yung litson ba ng kulo ka lami ba na ay parat yung murag tamis-tamis gamay. Kamo no nagsigal lang yun ang mga kulo ka idol. Isngir mo kulo ka idol mo kaon lang mo litson kulo ka idol oy. Kulo ka tanga gid kay mo mga kulo ka idol ba. Matik ba. Practice gud mo sa mga kulo ka idol. Palo may sa mga kulo ka idol ba. Kamu no, siga lang inumatan nyo kulo ka idol. Kulo ka kaon, kulo ka talent yung mga kulo ka idol ba. Ano mo ng kulo ka asin o kulo ka bitsin, anong kulo ka sukar mga idol. Buta mo na kulo ka bitsin. Uy, marinate man daan. Sa panakaron mga 8 PM na lutuon na mo siya mga 2 AM sa buntag. Kulo ka marinate ba? Kamu kulo wala mo kulo kalamag manggod. Kulo ka practice ba? Kulo ka tan-aw mo ani nga maglitson ba? Kay para kulo ka balopon mo pod. Dili lang mo kulo ka lakaon, ya kulo ka reklamo kun di mo maong timpla ba. Kulo ka dako lang ng mata nyo, kulo ka idol, mga idol manggod ba? Mga tay mga tanglad oh, kulo ka tanglad o kulo ka sibuyas. Atong kagawa dito oh, kulo ka luto po na kulo ka basoy. Kulo ka tanga lang mo kulo ka dako lang mata ninyo mga kulo ka idol oy. Nyag na kay magluto, dili mo kulo ka tagay anang kulo ka tuba. Ang masipyat ning trabaho, kulo ka palpak man tani.
ana na siya mga kulok idol ba. Magtimpla mo lechon kulok idol. Kana bang kumpleto ba kana mga nay kulo ka carrots, kulo ka sibuyas, kulo ka paminta, kulo ka asukar, kulo ka asin, kulo ka bitsin, kulo ka sibuyas. Ana mga idol ba, kulo ka idol ba? Dili banta ka ng kulo ka kaon ba? Ana ba? Oo, kita man ang gina ninyo mga kulo ka idol. Ana ba? Ana mo kuna kulo ka idol nya, kulo ka marinate na to siya idol ba? Kay para ang luto ni kaugma kulo ka idol ba na tamang timpla mga kulok idol ba nagtulon og kulok kahagod sa tuntunan ba ng namit gid ba kulok ka timpla mga kulok ka long neck dire mga kulok idol para magkulok ka buntag ba kamo mga kulok idol kulok ka inosente kay mo kulok ka sigar gini mga kulok ka mata mga kulok idol manggod atong kulok ka gawad ba kulok abti kay na mga kulok idol ba kulok ka palo lang kung masukong kulok ka YouTube mga kulok idol lang kulo ka Kuya DJ sa mura kulo ka idol ba samtang kulo ka luto ta kulo ka lechon kulo ka gawa dire kulo ka horot bilang kulo ka rambutan kay kulo ka ulit man ilang kulo ka lamot ba o da kulo ka lawat man na kulo ka lawat kulo ka sumbong kung dili ta kulo ka hatagan ana man kulo ka idol kulo ka horot ang kulo ka rambutan kulo ka gawa ni Rex Bustamante kay kulo ka horot yun. Now, kulo ka pangayo pag daw, kulo ka gaba kita ni ron. Kamo manggod mga idol. Sultan na mo to. Tanga lang kay mo, tanga mo ba mga tanga mo ba? Kabalo bitaw mo nga naglitson. Pasabot ana. Kabalo po tanga natay bas oy. Natay bas oy ba giandam sa tong kulo ka gawad Rex Bustamante mga idol ba? Rex Bustamante. Kabalo man mo nga natay gilitson, naputay bas oy ron. Kamu tanga lang mo ba? Ay sa mo katulog. Kaon sa tang mga basoy mga idol. Basoy ba? Basoy. Ani ba? Sama ana ba? Nanay tuhod sa baboy. Nanay kanon giukad. Giukad na ni Jay ba nga sa mura ba nga murag to. Sa kadaghan sa giukad to kag dako kentaw pitining kamaya. Inana ng idol. Basoy ba? Mga say ka mga idol. Basoy ba? Inaana sa mga idol. Di kay magdako-dako kasi mata ra magsinasina ka marites kan dako ka. Basoy ba? Basoy. Kaon sa kuha basoy. Kulo ka iho mga idol. Kulo ka birthday. Kulo ka iho tag tulo ka kulo ka manok. Ara kulo ka manok ba? Kulo ka manok dili kay magkulo ka tanga ba? Isa. Napay kulo ka duha nga magsunod kulo ka idol Wala bot sa kulo ka lechon. Abante na dire ba di kay magkulo ka tanga ka ba? Kulo ka tanga, kulo ka marites man ka dira oy. Naghinlo kay mig kinang manok no, naghinlo mig manok ba kay tungod kay para birthday ugma ba, di kay lechon lang mong gihanda ba. Kulo kay nani manguna kulo ka idol dili lang kay kung mga say ta kulo ka idol ba, kulo ka kaon lang ta ba, kulo ka tabang puta pod. Kulo ka baga po nimo kulo ka naong kulo ka idol kulo ka ngasay ka nga, kulo ka tan-aw lang kanya, kulo ka kaon. Ana gyapon ba nani limpyuhan gyud nimo tarong. Kay para nga imong kulo ka kaon, kulo ka hanay ba, kulo ka lami pod. Bagaan mong naong kulo ka idol kulo ka limpyo ba, kulo ka tabang ba, kulo ka birthday mga idol, kulo ka sayaw ba, kulo ka sayaw kamo no, kulo ka pungkol man mo mga idol si kulo ka gawad kulo ka sayaw man na siya kulo ka idol god, kulo ka pungkol man mo mga idol kulo ka dili man mo magkulo ka sayaw, kulo ka birthday ni kulo ka lula ba na kulo ka naitasing ba, kulo ka sayaw ba mga kulo ka pungkol mo mga idol no, kulo ka pungkol mo ba, kulo ka pungkol mo mga idol ba, kulo ka tan-aw mo dili mo kabalo magkulo ka sayaw ba, kulo ka pungkol man mo kulo ka tulog mo ra mga idol mbot ninyo kulo ka marinate na siya kulo ka idol. Ana ba pag human kay kulo ka timplay, kulo ka marinate na, kulo ka hipos na siya didto. Una si kulo ka nanay, kulo ka nay tasing mga kulo ka idol. Man siya magdawom kulo ka idol nga kanang kulo ka litsunan siya, kulo ka ugma ba, kulo ka surprise na siya, kulo ka idol, kulo ka lipay siya kanang kulo ka idol nga naday kulo ka litson para siya ugma mga kulo ka idol, mga kulo-kulukoy mo mga kulo ka idol, kulo-kulukoy gid mo kay wa mo kay balo mga idol, kulo-kulukoy, kulo ka bisitan daw kulo ka idol, ang ita kulo ka tunga ni kulo ka kawan
Mga idol sa dalan, kamo baya pagdahan-dahan kay kining atong agi. Kulo ka una kawad. Thank you so much, Wad. 01. 39th birthday of my mother. This is 39. 39. 69. Minus 60. 60. Ay, 99. 99. I'm sorry. 69. Una ka. I love you, Wad. Wala yan. Kulo ka putol ang kulo ka sinilas mga idol oy. Kulang na tilapia. Kulo ka tilapia murag kulo ka kuha. Kuya, kulong na pa. Ada. Hi vlog, welcome to my guys. Kulo ka pait magkulo ka ase mga kulo ka idol. Kulo ka saag. Ang